Mahilig ba kamo sa mga telenovela apan walay igong oras o mabitin sa mga episodes sa TV? Atong sayran ang mga mobile applications din pwede na ninyong matanaw, ma-rewind o ma-forward ang inyong paboritong mga eksena gamit ang smartphones. Aniya ang report ni Techie Boy June Igot. Naay panahon bitin ka sa imong gitanaw tungod kay naay commercial o ugma pa ang sumpay. Napayosahay nga busy ka sa imong trabaho ug wala kay oras aron magulat sa imong paboritong Asian novela. Sa panahon karon, halos tanan Asian novela mamahimo nang matanaw sa imong mobile device nga iOS ug Android. Kung paspas imong internet, i-install lang ang app nga nasa Apple Store o Google Play. Sa iOS, naay Dramot ug sa Android naay Dramania na application. Pwede na kaayo ka motanaw sa imong mga Asian novela bisan asa og binsang unsang orasa. Kini ang inyong Tiki Boy, June Igot.